tambag sa atong letter sender ug sa mga taong musugot nga walay label, sa ba? Maayong buntag, ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Ayan, maayong buntag, ma'am. Unsa gatong pangalan nato, ma'am? Yes, ma'am. Maria Elena Bayarcal from Kalinan. Wow, from Kalinan, Davao City. Di basta-basta maayong buntag, ma'am. Unsay sagad nimo ginabuhat, ma'am? Basta weekend, ma'am. Unsay imong ginabuhat karon sa inyong balay kung asa makakaron, ma'am? For now, ma'am, ano lang dyan, namuni-muni. Nagpapaon sa hangin, feel ang live, ma'am. Di basta-basta ang pamuni-muni. Ma'am, unang panghutana nato, ma'am, sa kadaghang relasyon nga nagbuwag karon, ilabi na si Catherine, no, og si Daniel, mutuo ba gihapon ka nga dunay forever? For me, no, basically, yes. Mutuo jud ko. But, mayon ko na ka ng forever is just our lang jud na siya. So, dili na siya mag-work kung ikaw ang imong partner mismo is dili gani teamwork nga kanang inyo kina siyang haguan kanang magdugay so kay it's about decision mo gihapon, ma'am. Ang love is dili siya about lang gid nga enough na siya kung love nimo sa katao enough na ma-conquer na niya ang tanan but dili but for me, no, dapat yun na amoy respeto, na amoy loyalty, as ana di mo may iwasan no walay perfect couple. Yes. Tatanan man yun, daghan man yung maagian. But it's about decision lang yun nga kung gusto yun ka nga mag-stay ang relationship, dapat yun nga kanang mao gyud na imong choice. Kabalo jud ka dapat karon pa lang. Committed ka ana ihatag jud nimo ang tanang salig, no, tanang salig, yes, tanang trust ug gugma ug ana respeto ay gid mo pareho para mag-work jud na inyo forever nga gusto. Yun. So teamwork. Ang forever na word is teamwork sa imuhang partner. Tinuod yun na, Ma'am Maria, no? Kani kaduhang pangutanan nako, ma'am. Nganong aduna may tao nga dili mo sugot nga aduna sila'y label? Okay. So dili na ko kung sa ilahang mga reason behind ana nga dili sila gusto. Kaya kanya-kanya man jud siguro tag sitwasyon or nangaagian. Siguro para sa ako lang maingon nga nung naiuban dili gusto label kay wala dili na to pwede invalidate pud lang mga past experience or mga relationship before man mo. That pati yung ex kay dito niya nahatag ang tanan unya kanang masakitan once masakitan ka ma'am feeling man gud nimo nga kanang ma-generalize mo ba nga mahadlok na ka nga kanang commit na pud balik kay siyempre murag ang nga nakay-trust issue sa murag ma-generalize mo nga basi pareho lang siya sa akong past before akong gihatag ang tanan pero gibiyaan ra gihapon so murag dili nato sila pwede pud ma-question ana ilahang kuan nga dili na lang nila ikuan nga na label kay makaingon sila nga go with the flow na lang sila kay kung wala ka at least dili kayo na naka-attach ang ilang feelings sa isa't isa so basi maupod na isang sa rason ma'am palit man pud isipon kung kuan di ba nga dili sila seryoso mo, dili sila label. Pero wala kabalo sa ilaha mga na-experience before. Yes. So, dili na sila questionan kung ano, inana ilang na-feel karon. Agoy ka. Diba? Nood yun na, ma'am. Kay samaan niya itong letter center, kay kining ginapanguyaban niya, ang iyahang parents manggo daw nagbuwag. So, siya mismo mutuo na nga dili na nga walay forever ka na po, ma'am. Kini, ma'am, ikatulong pangutana, alang nimo, importante ba nga adunay label sa usa ka relasyon? Of course. Yes, ma'am. Importante. Yes. Diba? Kay, dili lang ako. Siguro tanang babae kung dinuog ka lang may label. Kaya na dapat kita mismo kabalo dito sa itong standard. Kabalo sa itong self-worth. Kung baga ba as a girl, dili tayo nga babae lang option lang. Nagoy ka. Dapat na-answer tayo ka ng kung answer standard dyan na mag-set dito og ka ng kanang label. Unsa dito sa imuha. Kaya para kung mawat ang panahon niya ka ng kung andyan nga, magselos-selos, naatay ko, authorized ka nga magselos, kaya basta hindi nagselos-selos sa niya, kapag taon, may kaslaki, kaya di naman ka mo, di ba, sakit po ma'am. Agay ka. Pero ma'am, kung ikaw bakot sa mukha ato, bitaw tama po bitaw na kay, di ba, kung wala mo'y label, wala kay katungod. Diba? Wala kay karapatan. Exactly. Dagag advantages, pero doon na po'y disadvantages. Pero kini ma'am, since na brought up naman mo na nga topic, ma'am, okay lang ba ma'am, ang babae na ang mangutan na kung unsa bagyod ta karon or kinahanglan magpaabot sa lalaki nga siya mo ingon nga, ano ta, pwede na ko manguyab, ikaw ma'am, say ni mo ana ma'am. Ako babae manigurado jud ko unsa gid ko yaban ko nimo sa iyo so ka dili kay dili kung sutan dula lang gid ko ma'am dili ko tuigan ko sa lalaki kay kung binuangan ko sa lalaki na unsa gid ay na ayaw gyud sugot ana ma'am ayaw gyud sugot
Pero ma'am, lastly ma'am, last question ako ma'am, kung ikaw pasultihon unsay tambag nimo sa letter sender nga na problema sa iyang gipanguyaban nga dili gusto og label. So atong letter sender ma'am, lalaki ni siya, nya na siya ginapanguyaban nga babae nga dili gusto og label. Unsay tambag nimo sa iya ma'am? Sa atong letter sender no, si Daniel Bato nga kanang kuan lang, take it slow lang jud. Ayaw lang pud kay dali kayo kana sama sa gingon sa babae sa iya siguro nga kana naa siya kanang ang iyang parents is bulag good na kay tas issue ana nga pag feeling niya dili mag-work. Kan tagayon sa space ang babae sa siguro din kanang naman siya history nga murag feeling ro niya pag ang iyang parents inaana pud siguro iyahang kanang madatnan pud mao pud ang iyahang ma-experience so ipa-prove sa iyaha the more nga mag-exert og effort sa iyaha nga ipa-feel mo sa iyaha nga mali ko ang iyahang pagtuo kung kung seryoso jud ka sa babae kay ang babae kanang kailangan lang gid pud nimo ipa-prove sa iyaha ipakita sa iyaha nga kanang tinud-an na pure jud ang intention sa iyaha nga dili pareho sa lalaki nga iyahang nakita din or dito sa empapa nga murag ngita ra pug lain ana so dapat ipa-feel mo sa iyaha nga lahi ka sa kanang lalaki dapat inana jud nga unique ka dili kay nga kanang maura gyapon iyahang ma-experience yung mama mo siguro nga murag mahadlok siya tungit kay kanang ang iyahang nga pang ginaisip nga kanang diyan siguro gyapon ko ani basi inanion kung sa pag-sit sa akong papa sa akong mama ni mabuo na akong family nag-advance na siya huna ba so which is nga ikuan sa iyaha take it slow lang jud improve jud sa iyaha nga kursunada jud kay sa iyaha nga dili jud nimo siya inanaon pod. Alright. Salamat kaayo ma'am Maria Elena Bayarkal nga taga Kalinan, Davao City. Daghan kay kog natun-an ma'am and God bless po. Happy weekend po. Yes ma'am. Salamat ma'am. God bless. Saturday edition.